Na katuig ang milabay. Diin nagmisa ko din sa simbahan sa mga Beren sa Regla way back 1994. 2 years after I was ordained priest in the year 1992. Apan maog gihapon, dili gyud ato ko'y magmisa kundi substitute ra gyud ko. Ako pa di ko makamisa dili nga ako gyud imbitar. Hantod gani karon ning akong pagmisa karon substitute gihapon ko. Kung na basketball pa ni, pero may lagi kong substitute, lagi ko first 5. Pero anyway, nalipay ko nga ako ay pamisa, nagrepresent sa makaparian sa Pahak Paris. Mautili nga kaming tulo ka mga pari dire, paparihaging mga agtang. Nalipay ko kay hayaging atubangan. Magaigsunan, di ko makalimot sa unang misa na ko dire. 1994, assistant parish priest pa ko sa Danau City. Kami mo'y pilgrims. Ang akong kura paroko mihangyo nako nga ako'y pamisahon niya dire. Kay lagi doon na siya mas importante nga appointment. Ug tuon man ako'y may-ari. Na doon ako'y kasinatian din nga di ko kalingtan hangtod ron. Bisag gilumutan na sa daghang katuigan. Pag-abot din ako dire sa parokya, mga alauna, kaya alas 2 mato nga mo ang misa, misuod ko sa meditso ko opisina sa parokya. Of course, akong edad ato 30 pa man, bata pa, guwapo pa, mura pag si Richard Hunter. Tagang pagkugbuhok ato, 30 anyos pa akong edad ato, karon 60 naman ko. Ang ako ng giunang suod ang opisina sa kumbento. Miduol ko sa sekretarya, pero wala na tiyali ron dere, may retire na tiyali to. Batanon pa to siya, miduol kong nangutana, ginan ako, day, unsang orasa ang misa gyud sa taga Danau. Nasakitan jud ko wadi ko tagda ay. Bisnap gyud nga gupo-gupo pa man ta ko tong panahon na. Oto nga nagbalik ba day, unsa orasa mo aday? Ginan lang ko tanawa lang sa blackboard no Pastilan. Nganli kog upaw ay lang manuya. Murag nalain ko gamay, pero Beren sa Regla go na pare igod ko. Paubos ta, di ba? Magpaubos. So ginan man ko niya nga tanawa sa blackboard no, akong gitanaw ko. Salamat day, ako nang nakit-an day. Alas 2 gid ay miday, salamat. Wag isa may ako, mangutanan ako, pare ba ko, di ba? Bagets masakay ko, nagmaong, nag-t-shirt, insert, pero nag-leader siya sa itom. Mao to, mihapit kong CR. Pagsudyan ako sa CR sa mga laki, natural, dili babae. Pag-ablip na ako sa pultahan, may kanit og barog nga batanong lalaki. Pagkakita niya na ako, ginan ko, Noy, balik ko kabog tubig, Noy. Di malasa ba na ning adlaw unsa may nabuhat na kus Ginoo tinuod gyud ning hitabo wadi ko mawali ni kay dinhi gini may tabo sa parokya sa Beren sa Regla. O taga-upon mo ila mo kasuko nako wa ta mo daota tinuod jud ni. So nalain na pong gibati paita dito wa tarong taga sekretarya karon na poy bata nga boy buot gisugo pag kabog tubig. Ay kabo sa kog tubig ana. May ihapak ang kabo siyang naong. Ginar ko dong diran tubig dong. Ingon salamat noy. Unsa kay kung kay Ginoo sa may ako sala nga nabuhat ron noy. Tingali ayang message nako mao ni gitistingan Ginoo nga akong humility. Kay si Mama Mary baya very humble. Niya magmisa go korong alas 2. Iyaging gipraktisan. Ang ako ayaging gisugod ang akong humility. Wala di ko masuko. Kamo ba'y sugoon pagkabog tubig sa CR sugot ka mo? Nagisingkahan pagka-sekretarya o pagkatagda. Naglaing gibate na ko ato pero okay lang, sige lang. Ug tuod mamakaigsunan, pag misa nako, akong giwaling akong experience. Pero wala ko ang sekretarya kay maikog man ta. Ug tuod taninot kay akong misa, unya ang akong misa nga about humility, ako ging na-practice, akong napuy-an. Kay gusto na ko ron nga ipunting ang akong pagpamalandong ninyo may tungod sa humility sa tuang inahan. Ang mga Beren kay nganuman sa tono sa ato arong tema Maria kauban sa paglawig sa bisi ngadto sa sinuduhanong simbahan nga kinahanglan duna gitay humility sama sa kamapapsanon sa tumal nga Birhen Maria makaigsunan. Sayong isulti nga magpaubos, pero kung imo na yung
ma-experience dili lalim kay nganuman we are very conscious of what and who we are. Muna kung mao na nga na malibak na to na manaot ato mo react din nganuman di din ta kadawat kay kinsa ra guna sila. Naamgo tay tendency nga di ta palupig labi nagwa tay virtue of humility mga kaigsuonan. Makaigsuonan kadaghan nagi mo diri musimbaw misa novena. Ako gikan pag-retire nako sa PNP karon pa jud ko makamisa og ginani kadaghan tawo. Kay for your information, dugay ko sa PNP, chaplain ko sa Philippine National Police. May retire lang ko 2020. Na ako ron na-assign sa Pahak Paris, resident priest. Morong ako'y nasuguan. Resident priest ka ni kasuguon naman lang ka. Kung ako'y nasuguan ron dire. Pero sige lang, kay misa gud ni niya. Nalipay di ko kay makamisa na ko para sa novena mas sa mga beren sa regla. Kay bata pala kong gamay. Ang akong papa ug mama, moari gito sila, managkot mi sa beren sa regla. Nagi sakyan mo ato sa mong barangay kay taga Bukid Magusbugo. Nagi dito magulat sa mga managkot diri sa beren sa regla. Mo na nga nalipay gikuro ng kamisa ko dinhi. Mo na makaigsunan, alam mo ka goals kong wali. Kay di ko taas og winalihan. Kay usa ko sa mga pare nga muwali, mubo ra kay kog wali. Kay ginaingon man nga ang mubo nga wali makatandog sa kasing-kasing. Ang taas nga wali makatandog sa lingkuranan. O na, para way mga lingkuranan mga tandog ako ra ning mubuon. Di na magpasabot nga tinapulan ko, inana di ko, naanad ko sa ako ang kinabuhi sa PNP. 24 years ko sa Philippine National Police. As a chaplain, mo na naanad di ko minugbo nga wali. Mubo pero nalay unod mo na nangayog ko ganiha din akong wali kamal nga birin sa regla tabang ito kumal nga birin nga makahatag og may pamalandong karon sa mga misimba kay purti ra baging daghanan ninyo. Mo na makaigsunan nga ato matag higayon nga kita mamalandong sa kinabuhi sa mahal nga birin Maria. Ang ato ang mahinunon maugid ang iyang pagka-humble nga iyang ipagi sa diya sa service. Try to imagine sa diyang nakahibaw siya nga iyang igagaw nga si Santa Isabel nagmabdos nga tiguwang na unsa iyang gibuhat nagdali-dali pag-adto sa balay siyang igagaw aron iyang alagaran ang igagaw nga mimabdos nga tiguwang na. Bisag layo wapay sakyanan sa una nganuman nagpatibabaw ang iyang pagka maalagaron, humble service. Mo na gusto na tong puyan makaigsunan kita nga tong humble service sa atong kinabuhi. Kay kung ato gusto na tong ikauban si Maria sa tong paglawig ngadto sa BC, journeying together with Mary in our BC towards Synodal Church, kinahanglan yun kita magbaton og kinabuhi nga mapaubsanon. Kay kung kita mapaubsanon, for example, nakapuyo ko sa kakatilingban sa una, nga diin active kayo ang BC, ako ging nakita ang pagka-tinud-anon, ang mapaubsanon sa mga tao didto. Kung makakita sila ila silingan nga kinahanglan dila kinahanglan nga ingnon adtuon dayon tabangan bisag kabus ug madato adtuon dayon naagi din ang pagpangalagaray kay kung kita gon mga kaigsoona nata humility dali kay ta kapangalagad sa uban di ba sa pamilya sulayan ninyo na banag asawag na amo humility mag-away mo di ay pero taas mo garbo magsiningkahay mo diyan no man way palupig magsige gubat ang mga ginikanan ug mga anak di makasabot nga naman umasay magpaubos ug suguon di mo sugot mao na maigsunan kung kita tinuod nga nagdebosyon sa mahal nga beren sa regla ato gimpuy-an ang hiyas sa pagkamapaubsanon. Ako lang kadaghan na magini matesting ang akong pagkamapaubsanon ako ning ibalik og istorya dire di kausa gyud kana bitawng kanang kasal dito gito na testingan ang ako ang virtue of humility. Nasayan pa kog danaw ato, ako na ning giwali dito sa Pahak, ako na ning giwali dire. Of course, nahitabo ni 1993, 1 year before nga nagmisa ko dinhi sa akong first novena mass dinhi. Ako ay nagkasal sa akong classmate sa high school. Ako giyang gi-request kay lagi close manggod kay me. Diri ang kasal sa usas mga parokya sa Cebu City. Pila may sugilanon makaigsoon pa dinhi mataas ang akong wali. Pagkahumas misa, asa man na padong lamisa gina nagunaon na ko sa reception kay wala ko'y pamaho gutom kayo pag-abot gina ko sa reception nindot kay nga hotel kay dato kay sang kasal nag-aso-aso ang litson naglaway na ko nagtan-aw muna nangita day ko sa kong lamisa pare gud ko ako gay nagkasal pero ako magsutana nagsinina gyud ko sibilyan nag-t-shirt lang nagpolo pagpangita gina ko sa kong ako ang lingkuran kita mako dito sa presidential table for the priest ha
Ako gini, ako go'y pare nagkasal. Lingkod yung ko eh. Paglingkod dyan ako, taod-taod, na may babae nga, siksi kayo nagpadong nako, guwang-guwang na god, pero inaktan imo, maragyog, itik na uwanan. No? Yung dool nga rin ako, gisigaan ko sa mata, ginanay ko, dong, nanong lingkod magkadadong para manas pare. Paita eh. Mo pa gigutom ta, kasingkahan pa dyan ta. Nawaging akong kagutom eh. Walang si ko mutubag kayo, wala ko magpailang nga pare ko, kay bati mo ko kayo na nga, tagdo na ka kay pare ka. Ang importante, tao ka, tao ko. Pila na ko isulti nga, dong, para na ba nis pare, pwede ka mapahawa niya. Pero katong kisingkahan ko ba? May gigwapa. Niya, taod-taod, naabot atong gikasal na ko. Nangita sa ko ang lalaki. Pagkita na sa ko ang nagduko-duko ko sa likod, Father mo na makadire. Ina na ko, di palanta close by, ganyan ko milayas. Ngayon naman, gipapahawa ko na ng babae, oh. Kaysa man ng bayana, kanang guwang-guwang na. Ako nangiyaan, Father. Ha? Magsimbahan na? Kada adlaw na mo simba, Father. Muna kinayas tao magsigig simba. Maning ka o gigutom. Iya din gitawag, iya nga, anti, ila-ila mo ni Father, mo ni nagkasalam mo ganiha. Sus, kalit lang kausap ang naong, oy. Ang kilay nga 5,000, 500 na lang. Naginanday ko, pare, day ka? Maging inon, sa pagtuon naman ako, madre. So, ako siyang giayo-ayo, nag-istorya, nakaingon ko ba, nindot kay nga isingka, bang imo po gisingkahan nga, pare, man ko. Pero kung ikaw, maningkamot pagpuyo sa kinabuhi nga mapausanon ka, ay lang gig-react. Di ba ito lali mga akong experience katong dire ko, pagmisa o katong kasal. Mo nag-imbitaron ko kasal, mo balibad na jud ko labi nagkaon, kay bisig palayason na pod ko. Mo na makaigsuunan, we try to be humble. Naibaw mo kitang tanan gibusyon sa mahal nga Birhen Maria. Ang iyang humility angay natong pamalandungan ug angay natong puyon ug angay natong sundon sa atong pagkakatulgo sa atong pagkakristiyanos. Labi na kung gusto nato sa kauban sa atong panaw, padung paglawig sa BC ngadto sa sunodahong simbahan. Kay humility makaigsoon dako kay nagikatabang nato. Kay sama niya kuno sa inaan nato dita manghambog kay lumalabay kita kalibutan nga atong gipuyan. Mao na makaigsunan sa akong pagkapari, kadaghan lagi ko matesting ang akong humility. Ang last nako nga testing sa humility, sa unsa ning humility, diha ko nasayan sa Camp Sirio Osmeña. Pagkanaog yun ako, nagsibilian ko, nay aplikante pagkapulis. 2 ka buok, babae laki. Giingnan dayon ko nga, Noy, kanang namoy gitarya, Noy. Kung ano man dong, magunsa mo dong, namoy misa o niya, Noy, kanang kami mudog sa misa. O kamoy mudog, ayuhan ninog duyog ha. Mga aplikante, God. Ang nasuka na kong gimanoy, sir, pwede mo ito, sinong gimanoy pamagid ko. Pero walang di ko mo react. Kung sige lang dong, wala tayo, gikuha na kong kita, ayuhan ninyo kanta ha, kaya bisang masuko ang pare nga umisa o niya. Huwag ka bang ako'y mumisa? Mao to, panahon sa misa, mga alas 9, nag-uniforme na ko sa PNP, uniform na ko sa pagkapulis, di sa pawan na kong sutana. Pagsugi na ko misa, katong nangahuam na ko gitar, nagsigig tutok na ko. Di sa katanaw na ko, ako sigig tutok na, pero ako masuko. So, sa nga mong gisugo gani, ang pare mo dito eh. Mo, pagkahuman gina ko misa, gidool na ko sila. May kayo mo manganta, no? Ingon itong 2 ka pulis, Father, sorry kay Father, ha? Nga imo nga nasugo, nga amo mong gisugo niya ko. Sige lang, katagsara mo kasugog pare, may ito, nakasugo mo. Natay to imagine, kernel ko gisugo lang aplikante, perting di malasa. Kay usahay God, dili ta humble, kay conscious maguta sa ato ang achievements kinabuhi. Di ta humble, kay conscious magutag unsa o kinsa ta. Unsa tas katiliban nga atong gipuyan mo, na hinunday nga di kita magpaubos. Apan yung dumi mga kaigsunan, kung gusto ta nga tinuod nga tawgon nga nagdebosyon sa mahal nga Birhen sa regla, kinahanglan kitang mapusanon kanunay sa atong kinabuhi. Labi na sa itong adalong kapigablang bigit sa atong mga silingan. Sa ako nang gikaingon mga kaigsunan, ang taas nga wali, makatanog sing kuranan, din nilang kukutob, atong ipangayoon ning misa sa mahal nga Birhen sa regla. Kitang tanan ron niya dinhi, tabangan niya, nga pagkapuyo kita sa hiyas ka mapausanon, aron kita maglawig mong panaw sa BC ngadto sa sunodahong simbahan. So kaninyong tanan, may pista in advance, and let us pray for one another. Iampo ko ninyo nga di ko maminyo,
bitaw tinudan na retired na baya ko, makabuhi na baya ko kasawa kay nagpensyon ako. Mao na nga yampo ni aming inyong yampo ni mga pare nga unta labi na gid ko makapuyo ko sa kinabuhi. I am trying to live sa usa ka kinabuhi nga mapaubsanon. Kaya lang nako, that is the best homily I can give to my parishioners kanang atong kamapaubsanon. Kay sama sa mahal nga Birhen Maria, mo niyang gusto nga atong buhaton. We should be humble and simple always like her. Manindog.